Na-excited ko daw ko kay mayada ko niya dara nga mga regalo ha ako pati takon mga anak. Pula tungkula. Buha pa nga kulop, be. Ni ka man nga yan. Nakulpan ako. Ano ko regalo kayo mo, be? Ay, salamat. Nay, ano na oras maul puting uyab? Noron yan anak makanin adto. Tulat lang kamo kay may kanad to may dati pasalubong. Nga, anong oras maul puting uyab? Kaya ginulat ko tiya pa sa lubong. Excited ba ako, Nay? Noron yan lang mga anak. Gunggong! Mga anak, pag mulailanin ka mo adto kay maabot na to akong manguruyab. Sige na, sina. Tara, sige na. Sinatatawagan ko na lang kamo niyan. Sige na. Karayot balitak. Uyab, tatawagan ko daw. Hello? Kaya na ka pa naghihinulat? Sige, nakulpan ako kay... Nanmalit pa ako. Pasalubong ko mo. Tapos imo mga anak. Sige, tikada na ako. Ano paglakat nga da? Be, makada na ako. Sige, bye. Halilito ko dihatak pasalubong niya. Dapat yung mga anak may mga pasalubong ko. A few moments later. Hindi, mapausay ako kay tunakon manguruyab maabot ngan. Na-excited ko daw ko kay mayada ko niya dara nga mga regalo ha ako pati takon mga anak. Pula tungkula. Buha pa nga kulop, be. Ni ka man nga yan. Nakulpan ako. Ano ko regalo kayo mo, be? Ay, salamat. Kaya regalo ko na para sa mo mga anak. Uy, paborito ko pa naman ini. Salamat. Mga kunin mga panapto na nito mo mga batos. Uy, Ay man mo mga anak, tawaga daw, be. ato pa nagmumurom na ila tatawagong ko. Mga anak, pakadi ka mo. Mga anak, pakadi ka mo. Uy, hag ka mo kan tito, hag. Be, Wag ko ka man, tito. magadag ko naman mo mga anak. Oo. Papaurahan ko na mo mga anak. Papaurahan ko na, be. Basta ako piliun na mo. Ay, Oo, beda ko. Nay. Beda ko regalo hayo. Iyo, gudit uyo, bukay ko. Salamat, salamat. Beda ko regalo hayo, be. Uy! Mga panapto na ade, Ay, kamu pa karagway, ha? Palagi din Ay, kamu pa mga manghod. karagway, ha? Pagturo Ayan, mo, mga bado. pagturo nga kamo, Mga bado ate. ko na iyo. Ate. Marisot mga bata. Marisot. Basta, kung ano tayo mo pagigugmat mo mga anak, among gapit akon. Ay, kubaraka ako, kayo mo pitag trabaho. Kaya ano to yung trabaho? Dila ka na magsusumat, ano lang magsusumat kun kita na. Agi! Tiya, baga, na, titigdan lang kayo. Sino man ako? O kung anon? Na, sunod na lang kay, na, ba, kinukul ba ako, diri pak sigurado. Dili na ako mag-iinihab eh. Sige, be, sige. Basta amo na sa rin mo. Mga kuambe, mga sunod si na mabalik ako nga di. Ha? Sige, balik-balik lang ani. Ay naman mo mga anak, tawagan kay mauli na ako. O, sige. Mga anak! Kadi ka mo, kadi, kay maulin na iyo, tito. Kadi, pakadi ka mo. Didi, kamo didi. Mauli na ako ha. Oh, babay, hag anak kan tito, Bye, hag. tito. Eh, yung nanay. Ay niyo pagpabayi ha. Oh, Sige, o didi, alay be alay. Lingkod kay mako na ko, mauli na ako ha. tito. Mauli na ako be, mauli. Maghinay ka mo perme, mako din ako. O, sige. Bye-bye, tito. Bye-bye. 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 Nay, silibang ko man, Nay. Ginsabot mo na iya. Sus, nakatuyong man lang ka mo. Nga di, damo pa aton kuan. Uy, ko man, Nay. Di ko Ala. nalugod na ginkupan lagi. Ay, sunod na lang ito. Gunggong! Dahil kapitadi dahil hinayang ha, kay paborito ko pa naman ito, regalo ito ni mo angkol. Kaote, pag tuon na dito, pag alog, tara kay makatunan kita. Ubus kay, ikaw na, kulok na.